Ari si Papa dire. Mangana kay wa ka nilakaw. Amen. Milo. Hello. Sulod ta. Sulod tas balay. Guys, naabot namin guys sa buwang paingnan. Mas kuya mga idol oh. Gikan pa migdabo mga idol. Tulig na ba diri si Papa. Ay pa, maing buntag. Tama gi pag-abri no ba, nay grasya ni abot. Ari si Papa dire, mangani kay wa ka nilakaw. Ay kay wa ka nilakaw. Amen. Milo. Hello. Sulod ta. Sulod tas balay. Kay sira daw isa dire. Kuya. Hey guys, welcome to me guys. Oh, motor. Wala na kay suga pa? Wala na kaputlig suga? Ha? Suga day kanang kurente. Wala. Ay iputla na ka? May kurente kuha ni manoy mo. Ay kuha manoy? Ya, wala kay suga dire. Pero na kay kurente lagi. Nay kurente pero palit kag bombilya. wala bombilya. Ay may pagnipalit ag bumili. Anang bayron na mas kurente pa. Nagbayad na ka sa bayron sa kurente. Ako daw nakabayad si manoy mo kurente. Gini hari ya. Wow, kalikasan mga idol. Wala ning balay na mas probinsya mga idol. Mo ni gusto na ko makita mga idol oh. Buntag sayo bitaw. Matanaw nimo ang mga balay nga kagubao na gyud. Wala natin man mga idol kay bihanak manok. Baik nih repat. Pwede lang mo hidirig manok. Oh, dito na naluto niya ang isda. Magdala na sa sudan. Ay, naman ito yung karne daw. Oh, na dia. Di man. Oh, diyan na ibilin. Kini mo kuan, kini diri ni mo diri ara ni. Ang kanang bugas diri na. Di mo man. Tagaway lang ng bugas mo pa. Kabi sa kaming gason. Makuha ta kaldero dito. Wala kay kaldero dire. Dala man nila ang kaldero dito. Ay. Ay naman ko to dayo kaldero man to. Isa ra ka mo.
Imo lang puli-pulihan. Pag human imong lutos kanon, imong ibutang sa balunan, luto na mo kag sudaan. Unsa may sudaan mo diri pa? Parehar mo dito kuno-una, inuuna mo dong dala kanang kuan. Napo isda diha, gusto mo gulayon. O matay kuan ka lang. Kanon. Kanon. Na may bugas. Nga ibukas lang pero magdala ko ka karero. Pag-uwi lang ni imong kuan niya. Dito lang taman ni mahaw. Oh, kani sa ibili na rin. Oh. Siguro ta mahaw. Ah, Ibitay na dito. Buti si Milo eh. Importante malagay, radaan pa ni pa? Radaan na ni. Sige lang, radaan ako. Ako rin sira. Ako lang, balong ko. Imong tubig diri na pa? Igo eh. may bike na ko. May bike ako. Magbaik na. Ha? Sige lagi. Ikaw na. Magbaik na daw siya. Magbaik na ba? Ay, ikaw. Ikaw yung, ako lang yung dalaan na ron. Buntag sayop sa karkot. Adlong Domingo. Laag ko diri kay kasyon. Balik na po sa Davao. Asa ko Mar? Asa ko? Papa oh. Motor. Kira kau? Pa? Pwede naman ipadayon no? Ako rin kat-kat di ba? Lat? Iyay, sakay ka lang dre. Sino na mo? Lat? Lat? Nah, pati bata eh. Papa lo kayo. Plat. Plat. Agoy! Balik na to. Oh. Ang inilang na niya. Sakay mi dito lo. Ako rin magdalamar. Ha? Alright, naabot na ta guys. Say mo na lang mo. Ay pa. Palimot gini ko. Muli nang balay sa kong gagaw sa una mga idol. Naguba na kay wanin na mo yun.
Kuy, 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 kuy. Kakiyot sa itoy. Kuy. Kuy, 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 kuy. Kuy, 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 kuy. Kakiyot ni mo. Pila ko itong ilan to. Okay, kayo yung balay deh. Si Arno bago pa. Si Arno bago pa. Sorry bro. Bagi ni kita kuya dulu no. Awas dodor no.